Hi guys, majong hapon guys, ga-prepare ko og kanang kuan guys, lumpia. Hani siyang lumpiaon, kuani kanang singkamas ug kanang carrots. Jadi ako ang wrapper. Sige yan guys, excited na sa eskwela. Naijang kuan guys, bag. Bag na mas dagan pa ang panggamit sa lawas kaysa pang eskwelahan. Ga-prepare na siya si Jang dadanon. Ang sama na. First aid. Doy, tambal na ko ni. Pang sinus. Mga tambal o vitamins, dental floss para sa ngipon. Dayon. Magtorta sa tong bag guys. Roll on para sa ilok din. Gel man siguro ni. Nail cutter. Ano yung mga nagdadaan mong roll on? Hindi mo kag ilok dito, di ka mo. Di ba maligo man ka? Bumarama ka na nagligo magbutang. Ikaw sington ka tama, di ka mo ilok. Kani nga, diri nga bulsa kay pangkuan ra man ni guys, mga pang-abubot sa lalaki ba, labaw pa sa babae. Mga pang personal hygiene. Dire din. Mas ina ko yung dadang nga wipes. Kahit sa naon. Kung sa amin yung taon. Kaya pang eskwela o pang lakaw. Alcohol. Muna dire sa pinakaw ng bulsa. Dire wa naman, but nga na naman nagdadik. Nasa mo nagbitay-bitay? Aking AirPods. Ragway klase, maminaw ako music. Trick panugwali. Pakapin na rin. Di oy, nag-order ko siya. Pakapin naman eh. In case di alimut, di na kay hangin dito. Tubig, payong. Dire. Kanira ang pangskwilahan dito. Pencil case. Yellow pad o intermediate. Hindi suda na. Gamit na po niglalaki. Ano kay dadang bagbag gamay? Para bahig akong gamit. Ano sama na? Power bank. Power bank. Stand sa cellphone. Nademiskwi lang nga magdadag cellphone. Mag-stand og cellphone. Ay, nga. Boy Scout ni mo. Ag nakikinanglanon. Ayawa. Ano sa pa na? Charger. Kani cord sa charger. Ilong extra balog nga nung nabutang ni dire. May suga man eh. Suga sa lap din. Ano yun? Headset. Then sudla nag kuan. Dili oy sudla nag kanang mga alahas ba. Kay natag ning dola. Itong inatag nga kuan ba nga silver ni tinuod. Wala ganun ka. Naman dream sumong labutan ni. Na ba din kani? Ikanan sa mana? ATM. Extra money in case emergency. Di ay alam ko na ang pera. Kaya din papel. May mo na to, notebook na liko nga ni. Convenient na ba? Nakikinanglanon na ra nimo tinakamamuwa. Sa na pag bakod. Pagpuyar pag skwela niya. May laning sugod. Excited pa igato dito ibunang adlaw kay madugay ka puyak ba ako doy mato dito magkalitlit na halos wani panot bras ki ni mata ang klase alas si timidya ni mata alas si tijis alanganin na hindi ka kinanglan di ka mo mata pero di ka presyo bang estudyante nga mo eskwela na magway panghimuta nagiki-classmate nga ato na sa eskwelahan mangilam mo no gito mo na dia no Masugsarom kag pakigbuhok dahil mga taod-taod mag-discuss ang maestra mo excuse kay matok siya mangilam mo. Diyan kanan kay nga ka. Magdado mo gito nagdadako mga pang personal hygiene kay. Nangandam sa daan kay. Nana sa dito sunod. Ano na po na maestra ay good to alauna dako. Kisa man ang bawog ilok dia mga lisang na midiri. Lisan ang hilo. Mga ulitaw daga naman mo magatiman mo sa juhang lawas. No, siyempre. Sa babiganan mo si matubog ilok. Asa ni nga kuanan guys, poston kay ug mas buntag mo niyang lutuon kay mapunibaw no ni giyan.
i-prepare daan kay para madali nakabuntag di na para nakabuntag magditso na laman og kuan guys prito. Asa ni nga kuanan guys puston dagang wrapper nakahandam na. Guys, naman nagajud na ho kuan guys, putos agang lumpia kuan kabuok 46 kay 50 man ni kabuok ka wrapper diyan namin nabilin nga kuan upat kabuok diyan kuan guys hanggi lak mamanihang panglak kuan siya puti sa itlog diyan na humana guys nanibutang sa freezer para og masabuntag ditso na laman prito. Kani butang dani kay butang nato sa freezer. Lamin tapod to lumpia untong sari-saring gulay. Kani man na mo ang natimingan nga na hiniwa dito. Mao na lumang pa yang kuan guys lumpia. Na guys, nanatay sudan og mas buntag. Magditso na naman tag prito, parisan na naman ni nato kung sa yato ang gustong iparis. Hi guys, majong buntag ni yung tanan. Magsadyo tag mata kay klase na. Magdiga mo. Magluto ko kuan guys. Nang lutoon ka rin. Ubod sa tawagan ni ubod sa butong ubod sa kawajan ba nakapalit na ni gahapon sa merkado kani may ang luto na puan sa ni una sa gula ng kuan ginaling ang gibabad kay maninggi freezer ni kagingman diyan magpapritos giyan sa ahang gilumpia gahapon kay makunay diyan nga bawnon Junjun gatak ang upan din ang kinaghuman maligo na siya kay biyahe ngita nagsapis kalsada bakto normal na balik na siya kuan guys trabaho kay ako okay naman ko wala naman siya nakabiyahe sakad nga naoperahan ko karon balik niya siya wad-wad na puskuan guys kalsada kay saon mo may panginabuhi kami na po di mama na ni mabilin kada adlaw. Mo ni guys ang ubod sa kuan guys kawajan. Mo ni ang lutoon ron. Asa ni siya nga lapuan. Ya, gisahin butangan og karing kuan ginaling nga karning baboy. Ugasan sa ninaho. Natakang na naho guys. Ato sa nga lapuan. Sige yan, naligo na. So, Hey guys. naligo nagsadyo. Yun, naligo pa nagsadyo. Si mama, naligo pa nagsadyo. Naligo sadyo. So, nagawas ng mga kainit sa lawas. Mag-isa na ko guys, nalagangaw sa kuan si Bojas. Nandiyan kaning kuan, ubod, hana ni siyang gi kemutan, lakuan man ni una sa kemutan karong mawag ka ng kuan, kait, kay pet-kait man siya. Pero lami ni, huwag naluto na. Hindi sana paglamas guys. Ito, tulog yan. Managligo, ara ko nung katugnaw. Para kung naligo gumpong ko. Katugnaw ako nung. Yan guys, nagisa na nata ginaling guys.
Kasi pag lumpia. Isunod natin yung ubod sa kawajan. Ano, kasi pa man. Ano guys, agatang ginisang ubod sa kawajan guys. Isayra kung makaluto dani kay isayra man nila baligja. Ito na taglumpia guys. Luto na guys ang lumpia. Lumpia na gulay. Maghukan ako kanon guys. Nga madeng kanon guys. Brown rice. May magipalit kay katong paliton nga ay buri. Pas parehas raman o kanang kuan presyo. Muna lang may magipalit ni. Ilami man pud ni nga nga bugas. Maghukan ako guys karong mga na sila. Karing ginisang ubod. Bahaw gabi eh. Andam na gilang pamahaw. May gamaan kuan guys, kanon, murag nas buhol. Kiguli kos buhol nga ni magbugas nila nanay. Grabing bagason, grabing mala. Kanina lang may among gipalit kay piso ra man pwede pirinisas katong na among palitonon. Tagkuan man katamang palitan ng tag 55 naman ang kanang kuan kilo jaga ni kay 54 raman. Aman na pay maligo. Karong mamahaw. Diyan na kandam na gilang pamahaw. Mamahaw nag sajuag mga amo. Kay mo sajug panglakaw. Kamis mama dani, tanggong midanis bay. Jahira midani, suksuk sa kilid. Kasi lami lagi. Yundom ko sa buhol kan to nga guri na ni bay nga na ni popo. Nga na bitaw no. Yo ta ka nagsayong buntag ba. Di ni mga parisag buwan. Hi guys, good morning. Mahal ta guys. Isun sudah na imported. Oh di ay be. Nandiyan ako. Ano ta? Nagpansin. Wala na mo maligo pa ko gamit. Pansin. Nagtimo na kung biscuit ko la ko init yan maligo ko. An sila may sa kanon gi. Mura mo lagi gahapon no? Magtabang sabi. Tabang. Ano naman yun eh? Nga na mo gud nang lasa sa brown rice. Ano nagdiabetes na ako. Ito pure. Nga na magbugas sa buhol kuan pa. Jabong. Ubod. Pansit. Ingin pa pansit ko no. Ako pansit nina. Lami sabi. Lami man dyan na. Sayra laman na naibalik dyan des yung merkado. Dili perme nga ni kon. Di man per me. Liaw kinaw de tarin ka no. Malami Brown rice. Lumpia na gulay. ka nagtukin sa Naman na silag pamahaw guys. Padung namang lakaw. Hi guys. Yan gabot tayo sa mong naong. Sunscreen. Ito mapagod. Di man ka mainitan ka na makasud sa mong room. Ikaw git kang butang ka sa mga kampuan eh. Lotion man eh. Dada ko sa edad kunot din ako yung naw. Lahi man ang ano, lahi mo to. Kuha na protection sa adlaw. Protection sa adlaw. Lahi man tong stringent kay mo to'y makadaot. Mga natural na mga pamutang sa kong langgod, mga lubira. Ala, dagana! Dagana! Gawin na mong good na!
Anaan ko na ni. Nananaman ko sa mga naganabi. Okay naman na. Ina ni boy mo. Pati tama ni mo nga nga na pa, tawa. Be. Tabang ito ko be. Kanang tantang mo ban ba? Ano tangtanga ikalat ra diha. Ano dyan ka naning piulong sa. Be ato bang be? Ato bang? Naon ba ni? Unsa ni di ko. Pila na dari? Nga, may gamit sa nasulitaw pa ka. Lahi to Kung ako nagtrabaho ka sa shop. Ano, pang kalat. Wow! Piolo! Si Piolo na kuno si Jagi. Piolo Ascal. Ano? Piolo Ascal. Kagay Piolo Ascal man daw, abe kong Piolo Pascual. Grabe puro nang askal ay bro, nang askal. Piolo Ascal bitaw. Nabutang panig sunblock ron. So dadlawa na. Naabot na. Alam, mamayag kayang naong manusobrad. Ano Tanga. Imbita ko ni mo gamay ra. okay naman na. Butang ka kada adlaw para imuhang panit di masunog sa adlaw. Ito na ko good nga dali kay mo puti away ang naong murag. Pagkag nang mika pa murag namulbos. Sige lang, good. Pag magpagwapo gid ko ron kay makita mi sa mong crush kay biyahe naman. Alala sa man tingin no. No, dim kita-kita raman. Kita biyahe. No, dim magkita og mabawasan din ang magkita. Kita-kita raman. Ang ganyan be. Pagalitan tayo ni Lord. Huwag masyado nating pormahan kasi puno na buta ni Kanchuro. Ingnan na pagkagbuwan nun. Pa, 6:30 pa. O ikaw muna ka, di bugusam ako dito. Manjunog sa jo. Binukto ko dito. Tambay na sa kadya. Anja, magatuwat na pang papag, makahatid na sa papag pasahero, maliit na pagka. Hindi pa ka mo sakay ni Papa? Mula ko na sa Papa? Magagawin ko ni mo. Oo, sakay sa ni Papa. Diyan mo, naubra kayo nagkuha na. Sige lang. Na city na. Kaysa magatuwat ka dihag dugay ka makuha ni Papa. Dengan na lang mo. Ngayon akong quad target. Magsot kong pulo mo huot akong bicycle diri pa. Cheers! Piolo. Piolo, Ascal. Ascal. Si Piolo Ascal. Ano na ito la city gi? Ay daga naman siya tidig yo. Di, kanang dapat mo lagi na kabag. Ito ko diyan. Numero mo na group. Nindot diyang bag. Si Piolo Ascal. Di, puta ka naman sa ubos eh. O panas gaya nag-uniform guys. Kagayahang uniform to apa sa mananahi. Gipatahi pa. Jadi pamampod na sila mag-uniform dajon. Mga sunod simana pa na sila mag-uniform guys. Manang civilian sana si Jakaron. Sa'yo pa kayo eh. Ha? Ano mo na po, ano mo kasi yung ito. Nanak, kabaw na ko sa room. May problema. Kada ben? Kuy sa saubong gi. Ato sa saubong. Oo, ato sa mo sa ubong din. Bali. Ikaw, kasi magatuwat ka. Bye-bye. Bye. Amping. Bye-bye. Kiro lagi. Mga kiro. Ito na lang, maparehagi sa imong papa nga upang. Ay kung nasigaw kay mapara ko na kasi mong papa nga upaw. Lagi, nakaupaw eh. Yung papa nga ang kani yung apudhan nga mo eh. Pare, ubo. Ipalo. Ano sila guys? Biyahe na. Lois pangit, gibijaan. Aday kong kuan guys, kamunggay. Kayang utanan si mama kay way sudan. Basig di sa mukhaan datong amo ang sudan nga. Lumpia o katong nay ginisa nga ubod. Asang utanan. Ana, nanggi ka na sila. Mingaw na pud mi dani sa nang aruso ng kamunggay.
Guys, naluto na hangutan. Hangutan nga puro kamunggay na sinubakang tangad. O sibuyas dahon. Naisip ni mama kadadlaw. Luto na guys. Diyan mo na to ang vlog karong adlaw guys. Dahan kanyang salamat sa permininsong pagtanaw. Diyan magamping mo sa kanunay. Bye bye. Love you all. Bye bye. Kita-kita na po sa sunod ng vlog. Kay imang limpyo ko ako nakapanglimpyo gahapon. Kaya mo to nga nabisi mig nilakaw-lakaw. Malit sa panigian gamit